Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Tubagon ni Cebu City Mayor Michael Rama karong adlawa ang 60 ka adlaw nga prevention suspension o preventive suspension nga gipahamtang sa Malacañang kaniya. Usa ka enlightenment mass ang gihimo sa Cebu City Hall ug ang iyang press conference. Si Rama miabot pa lang gikan sa Paris, France, human kini mitambong og usa ka conference on climate change. Wala si Rama sa iyang opisina kagahapon sa dihang giserve sa taga-Department of Interior and Local Government ang iyang suspension order. Atol sa pag-serve sa suspension order, gitudlo usab si Vice Mayor Edgardo Labella isip acting mayor. Si Rama gisuspenso sa Malacañang tungod sa reklamo ni Labangon Barangay Kapitan Victor Buendia didto sa Malacañang kalabot sa pag-demolish sa Center Island ug street lighting project sa Katipunan Street. Nangatarungan ang Malacañang kagahapon sa gipagawas niining 60 days nga suspension order batok kang Cebu City Mayor Michael Rama. Si Rama usa ka miyembro sa United Nationalist Alliance kun una ni Vice President Jedjo Marbinay. Matud pa ni Communications Secretary Erminio Coloma Jr. nga nasubay sa balaod ang suspension ni Rama. Girekomendar sa DILG ang 60 days nga preventive suspension kang Rama pinasaka sa kaso nga gifile ni Barangay Kapitan Victor Buendia tungod sa demolition sa usa ka Center Island ug street lighting project sa iyang barangay. Misangon usab ang opisina ni Executive Secretary Paquito Ochoa sa rekomendasyon sa DILG sa dihang adunay nakit-ang merito sa maong kaso. Gitawag sa una ang suspension ni Rama nga usa ka political harassment. National Bureau of Investigation kan NBI mipasaka og kaso batok sa unom kagingong suspect sa tanim bala scam sa Ninoy Aquino International Airport. Gifile kagahapon sa Department of Justice ang kaso batok sa duha ka personahe sa Office of Transport Security kun OTS ug upat ka airport police. Gipasangin lang ang unom nga nagbutang og bala sa luggage sa American missionary nga si Lane Michelle o Michael White ni adtong Oktubre. Matud ni White nga gipangayuan siya sa mga airport police og 30,000 pesos aron dili ipadayon ang kaso batok kaniya bisan pa man gidinay niya nga iya ang balang nakuha gikan sa iyang luggage. Matud sa DOJ nga adunay mga higayon nga mga miyembro sa OTS ang nagpaluyo sa tanim bala scam apan nagtuo sila nga dili ingon kadako ang grupo ug gustong tawgon nga sindikato. Sukuhi sa nahitabong buot nga traffic sa pag-abli sa SMC side sa South Road Properties sa Sugbo, hapsay, malinawon ug dili huot matud pa ang trapiko ato sa pag-abli kagahapon sa Robinsons Galleria, Cebu. Matud sa Cebu City Traffic Information Office kun CCTO nga manampuson ang ilang pagdumala sa dagan sa trapiko sa North Reclamation Area diin ay himutang ang Robinsons Galleria. Si Attorney Ray Gialons, Executive Director sa CCTO, miingon nga wala maglisod ang ilang mga enforcers sanglit dahan ay na nilang daan ang mga gikinahanglan. Light to moderate usab ang dagan sa mga sakyanan gikan sa buntag hangtod kagahapon sa hapon. Matud ni Gialon nga gipagamit dayon sa tagdumala sa mall ang ilang parking area ug ang tanan nga pasahero nga manaog og mosakay adto manukad atubangan sa mall hinungdan nga way nakabalda sa dagan sa mga sakyanan. Sukwahi kini sa nahitabong grabe nga traffic ato sa pag-abli sa SNC Side City sa SRP sanglit bisan asa lang mohunong ang mga sakyanan nga mopasakay ug mopakanaog sa ilang pasahero. Matud ni Gialon, gihulagoy usab sa kapulisan nga wa sila'y natalang krimen kagahapon. Ug ganiya mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
I know for sure. Everybody wanna steal my girl. Everybody wanna take her heart away. Got forbidden in a whole wide world. Find another one 'cause she belongs to me. Sila ang Base Next Door nga gilangkuban nila ni Jade Makawili, John Roa, Christian Yao, Josh Noel ug Joshua Cabrera. Ang grupo inainay nga may trending human sila mag-post og mga video sa ilang Facebook page ni adto lang ni aging buwan. Ug sukad niadto mihakot na ang mga videos ug libuan ka mga views ug reactions gikan sa ilang followers. So we started as strangers na individuals ba. And then at first we came up with Believers, and then next up we came up with the base, and then we came up with Boys Next Door, and then I had in mind, why don't we turn it into Base Next Door? Gusto ko lang magpasalamat sa lahat po ng sumusuporta sa aming grupo. Kasi kahit na bago pa lang, ramdam na po namin talaga yung suporta. Ang Base Next Door gikatakdang mo perform ugma sa University of Cebu Maritime Education and Training Center alang sa ipahigayong event nga Youth-ified nga gipanguluhan sa Cebu City Government ug National Youth Commission. Gikatakdang musalmot sa maong event mo ang pipila ka mga local talents, ang NYC Commissioner nga si Dingdong Dantes ug Kapuso Talent ni Jay Marquez. I know. Alang sa uban pang showbiz chika, bisita ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po niyo sa Twitter at Sun.Star Showbiz. O gani ang balo sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Og mga higala, 15 ka adlaw na lang ug Pasko na. 14 ka adlaw na lang ug Pasko na. Dini natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!